Mga igsoon ko diha ni Kristo maayong udto kaninyong tanan. So karon mga igsoon aduna na pud kitay ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong pag-isgot ta mga igsoon no nga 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 nag-ingon dinhi nga unsaon ang pag-ampo. So mo na igsoon no nga nga nagtudlo o naghatag gayud ang ato ang Ginoo kung unsaon pag-ampo igsoon no sama sa mga tinunan ni Kristo no nga nangutana kaniya nga guro unsaon man pag-ampo. So mabasa nato na mga igsoon dida sa Lucas Kapitulo 11 versikulo 1 no nga nangutana ang katawan ni Kristo ni Jesus nga unsaon pagampo. So mo bitaw migson no na ang gitudlo sa tuwang Ginoong Kristo kung unsaon pagampo migson no. So mo na dinha sa simbahang Katoliko ang pag-amahan namo migson no. Mabasa nato na dinhi sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 9 migson no hangtod sa 13. So atong i-highlights migson no para maklaro ug makita ninyo. So nga nagaingon din na busa ingna hinuon ini niini pagampo amahan namo nga naa sa langit balaanon ang imong ngalan maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman din kini didto sa langit ihatag kanamo ang pagkaon nga among kinahanglan karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. So sa 13 migson, ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwasay nun kami gikan sa dautan kay imo man ang gingaran ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. So mo na mention no ang dina sa simbahang Katoliko o sa mga Katoliko, amahan namo gyud mention no. So mo gyud na ang ditudlo nga pag-ampo kung unsaon pag-ampo mention no. And then mga igsoon sama ni itong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko nga balik-balik daw nga itong pag-ampo. So walay problema mga igsoon no bisa pagbalik-balik ta maging amahan namo tungod kay kini nga punto mga igsoon no kini nga pag-ampo gisugo gayud ni sa Dios mga igsoon no. So kana ang ilang gamito na so ibaba na to mga igsoon no sa 8 mo nilang gipasabot dinhi sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 9 8 mga igsoon no. Ayaw sundahin ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani dili pa mga ayo kaniya. So mangayo kaniya. So mo na migsoon no. So, mga igsoon, dili kinahanglan. So, kung atong basahon usab ang 7 mga igsoon, no? Sa inyong pagampo ayaw paggamit og daghang pulong. So, mingini ang ilang pagpasabot usab nini, balik-balik daw. So, dinhi mga igsoon, no? Ang basabot dinhi mga igsoon, no? Atong apilon og basa ang 7 mga igsoon, no? Sa inyong pagampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama nga gibuhat sa mga dili magtutok kinsa nagunaw na nga tulubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. So mo na mga igsoon, no? Ang buti pasabot mga igsoon, no? Kanang taas kay mong pagampo uta balik-balik mong pagampo mission kung walay kahulugan so dili ka na angay isulti mission no kay susama bitaw sa giingon sa 8 mission no nga bisa pag dili na nato isulti ang atong panginahanglan na sayod na ang Ginoo niya na no. So mo na mission and then aduna pud side kitay nadungog din hino o kasagaran uban pud mga ison no kaning mga mingon na dili na lang sila mosimba kay diha na lang sa kwarto no. So ang ilang gamiton usab dinhi mission no dire sa nga sa kining sa 6 mention no Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 mention no nga nagingon so i-highlight sa to mention nga nagingon dinhi apan kung magampo ka sulod kadto ngadto sa imong kwarto unya sirhi ang portahan ug magampo ngadto sa imong amahan nga dili makita og gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat. So mo ni mga no. So mo ni ang nausay uban nga mga dili Katoliko nga mo nilang gamiton nganong musimba pa man nga pwede naman lang sa balay na lang day kay na may mabasa sa Biblia mga no. So mo ni nga dito na lang sa balay magampo. So dili na kinahanglan daw ang mga pagsimba mo adto jud sa simbahan. Apan mga kini nga pulong mga no tama kay ni mga no kini siya nga punto walay mali dinhi sa balaang kasulatan o Biblia no kini ang gipunting ani Megson katong nagpakaron ingnon nga pagampo no so ini atong iatras Megson masayra na to nga nganong giingon ni sa Dios nga dito na lang ta sa sulod sa kwarto nga magampo. So atong basahon sa 5 Megson para masayra na to kung unsa ang dahilan o unsa ang buti pasabot sa Dios nini no nga nagaingon dinhi ug kung magampo ka ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon nagpakaron ingnon gusto sila mag-ampo sa nga magtindog sulod sa mga sinaguga o diha sa mga eskena sa kadalaran aron makita sila sa mga tao sultihan ko kamo nga nakadawat nga sila sa ilang ganti. So mo na migson no. So ang gipasabot dinhi sa size mga igsoon kun mag-ampo ka nga aron magpakitang tao lang ka nga nagsubo jud ka nga nagampo jud ka sa Ginoo gipakita gyud nimo sa katawhan mga igsoon. So mo ni ang giingon diri sa size nga mas maayo pa nga diha na lang kamo ampo sa sulod sa panimalay kay mas nasayod pa ang Dios nga sa imong gibuhat nga hatagang kaganti sa Dios niya na no. Kay kung dito lang ka
sa simbahan niya nagpakaron ingnon lang kapag simba migson, so useless ka na migson no. So mao ni ang punto nga nag-ingon ang Dios din na sa size nga mas sulod na lang sa kwarto. So mo na ang punto migson no. So apan pero kung ang magsimba man gyud nga nag-imo yung gituon sa Dios ang mong pagsimba man gyud, so mas maayo gyud nga musimba kita kay every time nga musimba kita migson no makadawat kita sa lawas ug dugo ni Jesucristo. So ang makakaon sa lawas ug makainom sa dugo ni Jesucristo makabaton og kinabuhing walay katapusan. So mo na migson no. So every time nga musimba kita migson no dinha sa atwas diha sa simbahang Katoliko, so mo ra man ni ang simbahang Katoliko ra man ang adunay pagpangalawat no. So basahon na to mention no, biblical kayo og kini mga punto mention no, mapasaylo gayud ang atong mga sala niya mention no. So atong basahon mention nga nagaingon dinhi no sa 54, ang mukaon sa kong unod ug miinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. So muna kung unsa ka importante ang pagsimba mga no kay dina sa atuang simbang Katoliko nga every time nga makapangalawat kita mga igsoon so mapapa atong mga sala niya na. So mao lang kato mga igsoon atong pag-share dinhi about sa kung unsaon pag-ampo mga igsoon ug unsa ka importante ang pag-adto gyud sa simbahan mga igsoon. So mao lang kato mga igsoon ug nanginaw kita nga unta aduna kamoy gamayng pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip Katoliko. So subliyon ko pag-usab maayong udto kaninyong tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.